Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Kung adunay cancer sa batong sa kataw, mamahimo siyang makasinati og mga sintomas sama sa pag-ihi nga dunay sagol-dugo. Dunay bukol sa kilid ug pagpanakit niini, hilanat, bation og sobrang kakapoy, kalit nga pag-ubo sa timbang ug uban pa. Kung ang cancer anaa pa sa unang stage, mamahimong walay bation ang pasyente. Dili tanang tumor nga mutubo sa bato, malignant o cancerous. Base sa datos, 20% sa mga tumor sa bato dili mukalat ug aron makasiguro ang doktor kung adunay cancer sa bato ang pasyente, mamahimong mupailaom kini sa nagkalain-laing mga diagnostic test sama sa urine test, blood test, CT scan, MRI, ultrasound ug uban pa. Kung makita o makumpirma na sa doktor nga adunay cancer sa bato ang pasyente, musugyot kini ngadto sa pasyente og pinakasakto nga tambal para niini. Subay sa kondisyon, mamahimong operahan ang pasyente o ipailawom sa targeted therapy, immunotherapy, chemotherapy o radiation therapy. Aron mahatagan og tukmang pagtambal sa maong kondisyon, gikinahanglan unang masayran sa doktor kung unsa ang klase sa cancer sa bato nga nakaapekto sa pasyente. Sama sa renal cell carcinoma o RCC nga nakaapekto sagad sa mga idarana diin sa maong kondisyon, ginatubuan og mga tumor ang mga proximal renal tube sa mga bato. Di natigayon ang pagsala sa dugo. Transitional cell carcinoma, diin ang mga tumor mutubo sa renal pelvis. Ang parte sa bato diin mo tipo ang ihi una moabot sa panto. Sa renal sarcoma, ang mga tumor mutubo sa renal capsule, ang nipis nga tissue nga nakapalibot ug nagprotektar sa bato. Sumala sa mga doktor panagsa lamang kini nga matang sa cancer sa bato apan kung do naman niini ang pasyente nang inhanglan og daghang operasyon ug chemotherapy. Tungod kay ang mga gikaingong tumor magbalik-balik. Ang Wilms tumor, usa ka klase usab sa cancer sa bato nga nakaapekto sa mga batang 3 anyos hangtod 4 anyos. Sumala sa mga doktor, taas ang tsansa nga mamaayo ang mga batang dunay ingon niini nga kondisyon. Gani 80 ngadto sa 90% sa mga batang naay Wilms tumor lagsik human nga makapailam sa radiation therapy, chemotherapy ug operasyon. Kidney lymphoma, sa mga kondisyon mudako ang mga bato tungod sa pagdako sa mga lymph node. Sagad kung dunay kidney lymphoma, mamatikdan ang pagdako sa mga bukol sa mga parte sa liog, dughan ug tiyan. Pero unsa man gyud ang hinungdan nga magka-cancer sa bato ang usa ka tawo. Sa mga gihimong pagtuon, wala pay linaw nga hinungdan kung nganong magka-cancer sa bato, apan mamahimong makaangkon niini kung ang mga selula sa bato dunay natigayong mutation sa ilang DNA. Ang DNA dunay mga direksyon ug nagmando sa mga selula kung unsa ang mga pagabuhaton sama na lamang kung ang DNA moingon ngadto sa mga selula nga magpadaghan ug magpadako, mamahimo na kining tumor. Uga nga usab masaran nga sa unang yugto sa cancer sa bato posibleng walay bation o mamatigdang kabag-uhan sa lawas sa pasyente. Apan samtang nagkadako ang mga tumor, mamahimong bation sa pasyente ang mga sintomas sama sa pag-ihi nga dunay sagol dugo, dunay mga bukol sa kilid o tiyan, dili mawala-wala nga pagpanakit sa kilid, kalinturahon, mawad anuganan sa pagkaon, maluya, kalit mamayat, magka-anemia, manghupong ang katiilan. Kung ang cancer sa bato medyo grabe na, makasinati ang pasyente og paglisod sa pagginhawa, mag-ubo nga dunay sagol dugo ug manakit ang kabukugan. Ug unsa ang mga hinungdan ug asa makuha ang maong kondisyon? Sayron nato kini sa atong pagbalik.
ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno ng mga likas at makapangyarihang sangkap tulad ng native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava at rose hip. Kasangga natin para sa kalusugan. Switch sa EXL Coffee Mix 17-in-1. Kahit gaano kahirap ang iyong pinagdadaanan ngayon, huwag kang bibitaw. Laban lang. Go for health. Go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Ayaw pagduha-duha, sulay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ug batia ang kabag-uhan sa imong panglawas. Ang mga taong nagsulay na niini nipadayag sa ilang kalipay ug positibong kasinatian sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Mao nga sulayin na. Mga kamakabuhay, padayon ta sa atong pagkahisgutan bahin sa cancer sa bato karon, atong sayron ug asa man makuha ang maong sakit. Mamahimong mutaas ang posibilidad nga magka-cancer sa bato ang usa ka tawo gumikan sa katiguangon. Pagpanigarilyo, sobrang taba, dunay alta presyon, dunay ubang sakit sama sa chronic kidney failure ug genetic condition, dunay history sa cancer sa bato sa pamilya. Og mga kamakabuhay, dapat mahibaluan nga sagad makabaton o komplikasyon ang cancer sa bato kung grabe na kini. Pipila sa mga posibleng komplikasyon sa mga kondisyon, mao ang gross hematuria, ang pag-ihi og daghang dugo, pleural effusion, adunay tubig sa mga baga. Diin mahitabo kini kung makasaka na ang mga tumor gikan sa bato paingon sa mga baga. Daling pagkabali sa mga kabukugan, kini kung ang mga tumor sa bato niabot na sa mga bukog. Mabati sa pasyente ang paghina sa iyang mga bukog ug mawad-an kini kusog. Mao nga mas taas ang posibilidad nga siya mabalian. Hypercalcemia, mutaas ang calcium level sa dugo tungod kay kung moabot na ang mga tumor sa mga bukog, hinay-hinay kining madugmok ug musagol sa dugo, hinungdan nga magkaluya ang pasyente ug musantop sa pagka-comatose ug bisa na ngadto sa kamatayon. Erythrocytosis, dunay taas nga count sa mga red blood cell. Tungod sa sobrang protina nga ginagawas sa mga tumor, napugos ang bone marrow sa lawas nga mohimo og mas daghang red blood nga makapsamot og kalapot sa dugo sa pasyente nga posibleng moresulta sa atake sa kasing-kasing ug stroke. Liver failure, sama sa mga bato, ang atay adunay papel sa pagsala og paglimpyo sa dugo sa lawas. Kung di kini maka-function og tarong tungod sa mga tumor, mas malisdan ang atay nga salaon ang dugo hangtod sa matapok ang mga toxin o hugaw sa lawas ug moresulta sa liver failure o pagpalyar sa atay. Aron makalikay ug moubos ang posibilidad nga magka-cancer sa bato, kinahanglang ipabiling himsog ang mga bato pinaagi sa dili pagpanigarilyo. Dunay saktong presyon sa dugo, saktong timbang, kaon og mga prutas, gulay ug mga pagkaong makapaubos sa kolesterol. Sa pagbatok sa cancer sa bato, maminungdanon nga mopailam sa mga medical advices o mga pamaagi sa pagtambal niini subay sa giingon sa imong doktor. Gawas pa niini ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, anaay mga sagol nga mamahimong adunay anti-cancer properties nga maghatag proteksyon batok sa pagdako ug pagkatap sa cancer sa bato ug mamahimong magpaton og potensyal kapag pugong sa pagdaghan sa mga abnormal nga selula. Mahinungdanon sab ang hustong nutrisyon ug pag-atiman sa atong lawas sa pagbatok sa cancer sa bato. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule aduna usay mga bitamina ug mineral nga naghatag og kompletong nutrisyon sa atong lawas. Importante nga adunay igong nutrisyon aron magpabiling himsog ug baskog ug adunay ligong resistensya sa mga sakit. Ug mga kamakabuhay, kana ang naglangkob sa atong programa karon. Ug nang hinaot ako nga laing impormasyon na usab og health tips na ang inyong nahibaluan bahin sa cancer sa bato, ang mga potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Ug kung doon na mo'y mga pangutana o gustong mahibaluan bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, tawag lamang sa among hotline sa 0927-405-3550 o di bakaha bisitaha ang inyong mga paboritong pharmacy o drugstore. EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ang tubag sa inyong gikinahanglan alang sa mas himsog o nindot nga kinabuhi. Kini si Ate Ging mo ingon kaninyo, daghang salamat og excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda,
makalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.